Human nga gipahunong ang pagtrabaho, karon posibleng tangtangon ang Capital Station ubos sa Cebu Bus Rapid Transit kun CBRT project dinhi sa Sugbo. Kini asoy sa subcontractor sa maong proyekto. Nay kanang gihatag nga instruction sa buang nga tangtangon kuno ang mga column dito sa Capital Station, pero wala pa ko'y idea if mapadayon ba or ma-redesign. Nagpaabot na lang mi sa mando sa GenCon kung kano saan nila ipakuha, pero last week pa to sila nag-inform sa ako ang pakuha daw. Kahinumduman nga nahimong kontrobersyal ang maong bus station, human mireklamo si Cebu Governor Juan Garcia nga photo bomber o mosalipod ang bus station sa Cebu Provincial Capital nga giilang usa ka National Historical Landmark. Gani ang mga materyales unta nga gamiton sa pagtukod sa station, gitambak na lang karon sa Fuente Osmeña Bus Station nga kasamtangan pod gi-construct karon. Sa laing duha ka station atubangan sa Cebu Normal University ug ingon man sa Cebu South Bus Terminal, maklaro na gyud ang final nga design o porma niini. Sa amoa lang dire sa station kanilang metal works o sa roofing and ceiling na nami sa 75 to 80% kumana. Ang kinahanglan namo tiwasunon, gutter ug ang kani curb sa iyang roofing. Then finishing sa iyang buffing. Mao na lang. Ug aron dili danlog kun mabasa, granite tiles ang gigamit alang sa flooring. Masayran sab nga duna kini tactile paving aron mahimong guide alang sa atong mga kaigsuonang visually impaired. December 15 ang gitakdang deadline aron mahuman ang metal works sa tulo ka bus station. Apan ang maong deadline, usa ka tuig na nga nadilatar itandi sa December 2023 nga unang target date sa Phase 1 sa BRT project. Sa laing bahin, ang Cebu gubernatorial aspirant candidate Pamela Baricuatro uyon sa pagpadayon sa maong proyekto. The best thing to do if I become governor is just let it, let them finish it, let it get it over with, and then we'll see what happens, and we can make changes how to make it work for us. After all, we're paying loans for this. Dugang pa niya nga usa sa iyang mga plano kung siya magmadaugon sa umaabot nga eleksyon ang pagtukod og major infrastructure program sama sa usa ka subway station gikan sa dakbayan sa Karkar paingon sa dakbayan sa Danao. Kini si Queenie Huligon alang sa MyTV Cebu.